Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi, hello. Kumusta ka mo? Aniyan sa minyong alagad si Kanginan Trifon Morales and then my partner gyapon ako diri si Randy Tayad o mga kabanan ni nga mong tulumanon kun ako ang pasultihon. Asap kita ha? Always say a prayer. Kini nga bosing alagad si Kanginan Trifon Morales o si Randy Tayad akong partner din napita. Mayong adlaw kayong tanan asap ng kita. Kanunay nga ito papanalangin ito sa labang magagahom. Lord, thank you kanunay. Thank you sa mga grasya ngayon maghihatag ka na mo matag adlaw. Thank you kay Lord. Asap lang yun. Always say a prayer. Muna importante. Okay? Bueno, ang suwat tampo ko rin ito katagan ng pagtigad, no? Pinadakin is usak ka babae nga napitago lang sa nga diding. Kinagibatan ng duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kay sunan ang atong sender si Diding. Kini akong problema gid kay ni nako. Kay mao gid nakahatag na kog stress tungod ini akong bana nga sobra ka badlungon ug kun ngano ingon man gud ini ang mga panghitabo. You're a hopeless romantic is what they say, falling in now just like a play, memorizing each line I still don't know what to say. What to say? I don't know what to do whenever you are near. Don't know what to say. My heart is floating in tears. When you pass by, I could fly. Every minute, every second of the day, I dream of you in the most special ways. You're beside me all the time. Ako lang. Okay. All the time. O, diba? Hindi sa... Malimuhay. Ito tayo na. Dabalay. Gitiwas kita to ni mo tanan. Naunsa mo kay? Ilam na tiwason good. Maglisod, magkitang sa host title. Ang lyrics naman noon. Orbida sa di mo. Dindot lagi yung kamukanta dahil. Sabalay. Kuha na yun, no? Ha? Parehas na sa title. Ha? Parang title? Unsa may title ato? The Never Ending Songs. Bugal-bugal mo ng imore. Tagol, bugal-bugal. Ay, kasi nga mo? Romulo. Ay, Romulo. Sorry, mo rin. Klaro na yan. Bago para malargas na yung charite. Sorry, ha? Si Arellano. Ay, sorry. Abi ni mo din na bugal-bugal ako, ha? Di, bugal-bugal. Mari tinood. Wagi ko dungog nga mikanta ka nga nahuman. Pulos gina wild ending. Ay, pagbuot. Ah, okay. Kining day. Lakor ko, ha? Mag-meeting ron mi sa akong mga kauban sa, kuhan ba? Antingan. Sa mga antingan. Unsay ngan? Antingan. Hilom di Romulo, oy. Wa ka kasabot ana inyong grupo. Kamuro gigiilad ana. Ilad ko taon unsa di ba na ilad ko? Dili niya. Sumabe, unsay gisulti nimo sa una sa bag-o pa ka na miyembro ana. Ingon ka kanang akong gisulob nga kwintas. Oh. Kana gisulob nga kwintas, di ka madutlan ana, kana di ka madutlan ana, di ka madutlag sakit. Pero unsa may nahitabo ha? Nasugsog mangani ka? Unsa di na bala? Dili balas, abere, di balas imong kigol. Nya unsa man? Nya di lang ka madutlag sakit ana.
Nganong pagkaugma ko no be? Naunsa man to? Naunsa man kagihubagan ka mas imong lubot? Hubag ba na? Di ba na bala? Unsa? Huh? Say bala. Di ba na sakit? Hubag? Unsa? Usay di sakit. Pahuway na rumuluha ka eh. Ay, kabulay ug lang gyud nimo. Kadtong imong kagi dito sakit ha. Kadtong imong itlog ani hubag dili to sakit. Bida. Nayan tingaw niyo, maulaw ta. Mauwaw kang gihubagan kas itlog? Na, gusto mo ginino. Di mo na unsa man tao ka din. Ikaw may naunsa diha. Ikaw ba wa jud ka kasabot sa imong kanang giapilang grupo no? Wa gyud ako kasabot sa dimo kon nganong ni enter sa kaana. Ay, naunsa proteksyon man na. Protection sa baga ni oy. Uy, di ko madutlan. Bisan pag kanang hinagiban nga unsa na di makaduot ako. O bitaw di makaduot pero suma unsay nahitabos imong kauban kadtong nag-agni nimo nga magpamiyembro ka unsay namatyan ato? Natunok ra man to. Namatay gititanos. Titanos ba na? Ha, sabad ay. Mura ra ba kung sa'y nakatunok niya? Tamtax ra. Sabad. Tantas man na. Hoy, Romulo. Hoy, hiluman ang baba ni mo da. Ah, day. Ikaw ba pagmata na in town? Ay, biya, ana. Kay mo samot nga duulon kas panuway, ana. Kung sa malo kay saligs ginoo, ha? Nga ni-inter manggid ka, ana. Iya na sa demonyo, oy. Maunay sulti ni Father Darwin nga biya, ana, undang ana imong pagkuyog-kuyog ana nila. Kay wadyo kay makuha, ana. Sige, tapok-tapok niya mag-inom ra, maghambugay dayon, kinsay madutlan, kinsay dili. He, ipatigbas pa ko nung paa, nya, wa madutle. Ha? Ako'y tigbas, be. Tanaw na tong tinuod ba lagi sulti. Asa man tong sundang ka dito, asa man to, be. Oy, Asa to? naunsa mangunay man ka. Oy, naunsa wawat, Ay, wawat. dili, suwaya na kog tigbas ng imong paa, o di ka ba madutlan? Nga lang, ayaw lang ka. Oy, asa. Wawat. O, tanawa ra. Hoy, asa ka. Hoy, maglakaw. Wawat. Hala, testing nga na tog di ka ba madutlan. Romulo, balik! Dali kay nakasibat ang kanahan, magkuha na unta ko sa sundang kay ako gitatong tigbason. Suwayan ako di bagyod makadut. Pero ang kanahan dali ang nakalakaw. Unya, Uy, Marie. Hi, Marie. Di good na maayo, Marie. Kay iya na nas panuway ka ng mga ingon anak, Marie. Dili na iya sa Ginoo. na ako bitang giingnan. Ako pa maganing suwayag tigbas aron mo tuog sa nga di na tinuod. Nya, itigbas gyud nimo? Awa na ko matigbasi kay ni sirit man karaho. Ay, pastilan, Marie. Ako pa nimo, Marie. Dadunat nimo siya dito sa kuan pari. Ipasurrender ng iyang gigang habak. Ako laging giingnan nga undang na ana. Biya anang grupuha pero wa jud ko pa minawas kagwang oy. Ay, sige lang, Marie. Iampo lang ko na siya nga mabalik na siya sa Ginoo. Ay, wa masada siya ni Biya Marie kay musangpit manggihapon na siya Ginoo. O musangpit, Marie, dapat iya na ni-surrender ka ng iyang kihapak. Kay maumang yun ay makapanuway niya. Unsaon ko ka ng tawhana Marisa? Ako ba nang kawato ng iyang kanang iyang gihabak-habak no? Ay, uy, delikado na. Ha? Delikado nga unsa Marie? Nga masudlan ko panuway? Delikado. Makiha ka graberi ako. Grabe ha. Abi na ko may dautang may tabo na ko kuyawan ako sad uy. Mapriso ka, anak Marie. Ah, bungot itoy. Ang tinuod na problema lagi ko niya akong bana, kay nadugay murag nagagrabe naman siya. Karon no, murag na nimaho na, wa na gyud ligo-ligo. Unsa? Ako nabantayan nimo ba? Murag wala kay ligo-ligo. Nanimaho na kang turya nga grumulo. Maligo man ko. Pero kada Biyernes Santo na. Bisan to, ginuo ko in town. Kausa ka maligo sa usa ka tuig. Dili. May tahas mo ko. Cha? Tahas man ako. Dili ko makatuman sa kong tahas. Mawa ang bisa sa akong anting-anting. Anting, pahuway da oy. Gahalhal ka lang. Unsa man mo lang anting-anting nimo ha? Makapalit og bugas ana. Pero makapangayo ta. Yabag na gid ni hilom dia ay. Ay paita nimo. Magsige na lang tagpangayo anang bugas tungod sa imong anting-anting di ay. Oy, ay ka problema na. Problema man kay reklamo. Ang importante ka natay bugas. Nabi to tinang bugas bitaw kay bugas imong naong. Ha? Oh, Ay, kuan, sayong na, Marie. Ato na dadon si Romulo ni Father Darwin. Ato na sang i-exercise ba? Para mawagtang ang demonyo ang naas in lawas ron. Maayo ka ha, Marie? Oh, Marie, uy. Tanawa na gud na, oh. Kana sa YouTube bitaw.
daghan na kaayong gipang surrender nga mga anting-anting ba, mga habak. Kanang habak si Mambana Mari, pa-surrender na ni Father Gate Gano. Father Gate Gano ba? Pero tanaw sa nato, kung naabaron si Father, basig out of town siya. Ibaw ka na, busy ba na si Father. Unyagwa si Father Marie. Oh, iyo ka pala ka. Naman si team, mga kauban niya nga mo exercise. Pero mukuyog ka si Romulo anak Marie. Ay, ulit sultihin ang matuto sa simbahan. I-surprise lang nato siya. Sige, sige. Sige, Marie. O sige ta na, ato na nato kung naaba ang Father. Sige, sige, Marie. Kuyog ko, Marie. Wagid ka musulti ni Romulo nga akong bana nga muadto mi ni Father Darwin, mauto nga wa ko mananghid niya, og nangadto gidayo mi ni Marielma. Unya, Anugun. Oy, si ato ninyo sister. sir, kanang... Ayaw lang kong tawag kag sir, ma'am. Sister, no? Ako dahil si Brother Itok. Usa sa mga sinaliga ni Father Darwin. Di ay ba? Kining brother, Sis. nakaila pa ka na ako? Ako bitaw si Elma katong nagpa-deliverance ni Father Darwin. Oy, oo, nahinumdum na ko. Migwapa na magugag samot. Hala, uy, salamat brother. Ay, ko ano ba? Anugun. Sa... Kining wala ba ron si Father Darwin? Iwa din ni ron. Kaya tuwa ron siya sa Cagayan. Ay, Kaya murag mao na ba? isay tambungan nga debate. Mao ba? Kaya nga no, maunta sis, unsa man tayo inyong tuyo. Ay, kuan lagi brother ba? Kining bana sa kong kumari ba? Membro magundin siya sa mga anting-antingan bitaw? Uy, mo ba? Mauna brother. O magpatabang talaga mi ni Father Darwin kung unsao ng iyang bana. Kay, kuan man murag, ni grabe naman kuno lagi. Dili nagud maligo. Kausa na lang sa usa ka tuig. Kay matod pa, maligo rag Biyernes Santo. Kay kung maligo kuno siya, kuan sila ka ng, unsa to, mawadaan kuno bisa ang ilang anting-anting. Agoy, chik. Mao na diha. Pero, wa man diri si Father Darwin. Pero naman si Brother Tunying, nga mga sakop man ni sila ni Father Darwin. Mo exercise mo ni siya, mo exercise man ni siya. Unya, isog ka na siya, brother. Basig ilitingog sa demonyo ba, mukurog na. Oy, dili sister. Excuse me, no? Sa tanang mga sakop ni Father Darwin, sister, no? Kana siya mo, oy, isog kayo. Mangulata, maging nagdemonyo. Mao ba? Uy, siya mo ilabaw na mo din kung wa sa Father Darwin. Ay, siya na lang, Marie. Siya na lang kuno, brother. Sige, kadot kaya kung tawag ko si Brother Tunying, ha, kadot. O sa problema, mga sister? Kini brother Tuning, ni alagimi, ako din kiubanan akong kumari ba kay magpatabang lagi taon. Ni iyang bana ba nga, nagpasakop anang anting-anting? Uy, dili na maayo. Ako bitaw siyang kinginan, brother? Kasama nga na imong ba na, sister? Si Romulo, brother. Romulo. Sa may problema niya? Ay, nayabag mong ang utok anak kong bana, brother. Ambot og nganong nagpamiyembro gid siya anang grupuha ba. Tan-aw na ko murag di na mo gid maayo. Abi ninyo, sister, kanang mga tao nga ingon na ang panghuna-huna, wala sila pagsalig sa gahom sa Ginoo. Wa sila masayod nga way bakalabaw pa sa gahom sa Ginoo. Ug dili na kinahanglan nga murag nga magbaton ka paghabak. O sarag yun ay mong gikinahanglan, maurag yun ang pagsalig sa atong labaw magkakagahom. Bisan usa pa ng mga kaatbang ni mo, na mo mga kontra, bisan usa pa na siya kadelikado. Kung ang gahom na sa Ginoo ang malihok, di makalupit ni Ana. Mao na ko ipasalig ninyo. Tinuod yun na, Marie. Kining, unsa man, maka-anniversary din kaya ako siyang i-exercise. Ug dili gud siya mo kuyog na mo, brother, unsaon man na. Ako man tayo dito. Palaya sa ito tanong demonyo nga may puyo sa lawa sa imong bana, sister. Hala, salamat kaayo kun mao na, brother, ha. Sige, brother. Huwaton lang ka namo sa amo, ha. Di ko to palakton akong bana, brother.
Unsa man ka? Puggan man tani mo mulakaw. Ano din na imong tingog uy? Ngano man day? Okay ra ka? Okay. Ano man? Ha? Ay sa lagi glakaw lagi. Ngano? Dunay mo abot ron makikita nimo. O ngano? Unsa iyang tuyo nako? Iya kag i-exercise. Oh! Unsa? Exercise, bungol. Ano na siya? Eh, mo naman kong i-exercise. Ha? Mag-jogging naman kong ako. Oy, Ipastilan ba yun? Eh, kung kay mulakaw ko. kadiyot lang bahuat lang sa mulakaw gani karon awa. Di tayo kapasudlog balik dinis bay. Oh, day. Na ako wala ba ko mahadlok ani mo anting-anting maglago tani ko na. Ay, sus, day. Imo ko tigbason. Imo ko lugaw. Di na makadulot na ako eh. Ngano man, di na day ka mahadlok kadung gapon. So, ay, kung makadulot pa. Adi. Kani, di ka mahadlok ani? Ah, kutsilin. Purbi. Ako kay kumahadlok atong pinuti. Kay Kutsilin na ba? ngano nagtuo kang idunggab ko nimo dili in town uy. Usaon na ako. Ako ning itulit nimo. Hok. Hok. Dili ni hok. Tulion ta kang kanahana ka. Tulion ta ka. Ay, mag-joke. Ay, day. Pasalamat ka kay ni ana sila ay paglakaw gyud kay exercise ka kara exercise karon. Ano exercise yun? Mataon ko, oy! Padali, ha? Asa man imong ba na, sister? Ay nara sa sud sa among kwarto brother. Kadiyot kay ako sang pagawson ha. Sige, sister, kay anda mo kong daan ang ako mga gamit para sa deliverance. Palayason ito tanang demonyo ano siyang lawas, sister. Maura ni tanan, brother? Ang holy water, andam na. Ang Bible, ingon man na ang rosaryohan. O, na, brother. Okay, kinahanglan nga kung musabat, kinahanglan jud nga musabat mo sa pangadji, ha, sister? O piyungang inyong mga mata, o ayog yun kahadlo kung unsa may makita ninyo nga do'y mga demonyo. Mawi huna-hunaa nga naa na to si Kristo o si Mama Mary. Romulo! Animal! Ay nagyugbalik tani ka na anak ka ayaw na gyud. Ay, brother. Ay, mare. Unsa naman? Bantay lang gyud itawhanan ako ni sibat gyud. Diin ka tuagi ang kanahan nga ako man tong kitrangkahan sa kwarto. Pag abli pa nako wa naman siya dito oy. Tinuod ka nga dunay gyud siya anting-anting brother. Ayaw mo tuwa na anting-anting. O kanang kalit silang mawa, ayaw mo tuwa ni Hana. Daghan na ang makahimo ni Hana. Labi na ka ng mga utangan, lupik pa yung anting-anting na nila. Makita ni mo siya karulayo pa, pero nagduol na ni mo, naa na jukas duol. Maunang ka ng bana ni mo, way kalainan sa mga utangan. Dili anting-antingan. Tanawa. Tanawa niyo kisami. Diha siya ni Agi. Animal gid tawhana. Ugma mabalitaan ninyo nga dunay anting-anting ang gikulatag asawa at tangin ninyo brother. Mare, karon gyud kang rumuluha ka. Imo kog gipakauwawan. Rumulo! Uy! Rumulo! Gipanawayan, sister. Aha. I-deliverance na ka. Ako? In the name of Jesus. Oh, ano In sa the naman name Ako naman of Jesus. Papyo tayo kang rumuluha ka. Ako In nag-deliverance Jesus' sila. name. Mao ni akong problema kay nisibat ang akong bana. Wa gyud ma-exercise ang kanahan. Ako ba kaning kawaton yang anting-anting o habaksa? Di ba sa ka kumaunsa? Unsa man og kamo ang pasultihon? Diding. Hello, Ate Friends! Good morning! Ma'am, good morning ba? Kuya Gili, good morning! Good morning, tanan! Ate Jen, good morning, Ate Jen! Good morning, Ate Friends! Good morning, Kuya Alan! Mga mama! Hello, good morning! Salamat sa inyong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ng energy. Happy permi ang mga bata. Unya gawas sa Don Pepe, ang Diamond Food Trade Incorporated naghimo og OBM na espesyal, tasty fish cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Wow. Palit na mo! The best kaya na to ang mga bata ha. Inumtag doon pipi ni kabuntago niya. Atong baunon sa eskwelahan, mao na ato ugomon ye OBM special
og tasty face cracker og macaroni crunch. Mao na the best kay natong kanon-kanon din ha. Unya sa tanan po nato mga dagko po ang atong imnon mao gyud ang ato ang Said Panyawan Coffee Mix. Mao na the best gyud kayo. Ang kaping matapang kaya kang ipaglaban. Mao na the best kay natong imnon mga kaigsuonan. Nindot kay na nato makatabang na sa ato ang kakapoy sa padawas basta minom tag kaping matapang kaya tang ipaglaban, kondisyon kita sa atong trabaho. Mao na diha ang mga tao ni former Kapitan June Ramos nga nagbuhat sa iyang Miguel Foliar fertilizer ay gainom nagkaping matapang kaya kang ipaglaban. Labi na gyud sa mga tao ni Kuya Nick Pipito Diaz Toledo, basta Toledo Kuya Nick Pipito mangyud ta din hano nya ang ato ang South District pud sa Cebu Dodong GR Pipito ha mao na atong imnon ang ato ang kaping matapang kaya kang ipaglaban sa mga tao po ni Vice Mayor Choi Asnar Sariki Asnar Sarayan kang Kimam Kasmer Araw ato di bun aba po og si Ta Lister Daan kumusta ka diya ta og si Dung Pangkoy Francis Paris kumusta ka diya Francis Paris. Dong Ang kumusta tugihan nga Kugihan kayo. konsihal. Sa asa lang sa abot. Subo. Mao na kugihan kayo niya pabutan niya sa ninyo ang pagbalik ni Dilpin Dinglasa nga suwato ni dung pagkoy after na seleksyon at pres. Adi ay. Unang mobalik nga mga karaan nga drama ang pagbalik ni Dilpin Dinglasa. Ikatulong yugto. Bastang kuyaw kayo. Kulba na kayo na. Tangilan na ninyo. Ha? Mga kaigsuunan. Unya, sa tanan po natong mga kaigsuunan ang migamit sa ato ang Said Panyawan Coffee Mix ang kaping matapang kaya kang ipaglaban. Salamat kay ninyong tanan. Ate Pres! Okay, og ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon ng Said Panyawan Herbal Capsule. Said Panyawan Herbal Capsule with garlic. Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen. Para sa itong mga high blood, kolesterol, katutaas og sugar. Ayog sipya tapik inom kada adlaw kyod. Katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka makaon sa imong pamahaw, inom daan og sa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto nimo maog gihapon. Usag gihapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka makaon sa imong paniudto. Maog gihapon ini gabi sa di pa ka makaon sa imong panihapon. Inom na sa kadaan ng sa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang natong na problema bahin aning kidney o UTI. Ayaw na makahadlok or kabala ka ana tungod kay duna na tambal makapaalibyo makaayo anang atong gibati bahin aning kidney o UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimutan lang sa kidney o UTI. Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og Mapalit kining Kogon Herbal Capsule sa Rose Pharmacy, Diding's Pharmacy o sa Queen's Pharmacy. Okay, salamat kay Ate Pres sa Okay. tanan. Sa tanan po na itong mga kaigsunan nga bigamit sa itong tinuod nga buwagtang sa panuhot pamaol parkit sa klawasan barikos beds katul-katul kutos kabataan ilikay paginta sa dinggi. Basta daghanan ra bang mga dinggi taon nya ang anak ni Kuya Almian Caballero gidinggi taon si Dudong Bien. May gali kay naayo na mao na nga kamong mga kaigsuuna nato kinalang mga plus gud tang Panyawan parlikay tas dinggi lisod kay na madinggi ta dako kay gasto niya di kuya pa kay ang kinabuhi sa atong mga anak mao nang palit gyud tag Panyawan o kanang Said Panyawan no Said liniment oil mao na atong ihaplas mao na the best gyud kay natong ihaplas ang Said liniment oil para ilikay tas dinggi pero sabot ana ta palit sa butika di ba kayo gali Siyempre. Butika gyud. Wa gina sa gawas. Butika ra gyud ang tinuod nga ibaligya ang Said liniment oil gums. Oo. Na magay na sa gawas, binuang na. Binuang.
O na siya mga Klaro igsoon. kayo. Klaro, binuang gina basta pagkapalit mas gawas. Ha? Piki, gina basta gawas. Kaya ang tinood sa butika, gina, bato pa sa kagayan, ginabaligya sa butika, gina. Ang patsada kayo nga kuan. patsada. Sa Edlinementuel. At to, butika, gina, bitaw mga igsoon, wag ginabaligya sa gawas, ha? Sa butika, gibaligya ang Edlinementuel. Basta na yung mamaligyan sa gawas, lakag go na to, Gab. Oh, okay. Kagun to gina sa gawas. Bitaw mga igsoon, ha? Ang batugan na kayo nga na matud-an na sa itong mga katauhan magams, labi na sa itong sukin ti paminaw, nga si Edlinementuel sa butika, rin mga igsoon, sa butika. Doon na sa tay, doon na ilang pagigams, opsyon na to gams sa Facebook, bisitahan na to ang page sa marketing, Panyawan Herbals Incorporated. I-type ninyo ang Panyawan Herbals mga igsoon. Di na to kalimtan nga atong i-like ang page mga igala aron makita dito na ang mga genuine seed marketing products. Oo. O ang mga Panyawan products seed marketing mapalit na po nato sa Shopee mga igsoon. Shopee. O na Shopee og butika. Ragyod baligya ang atong bantugan na kay epektibo na kay na matudas katawan seed Edlinementuel. Okay. Unya gams atong mga sukiting paminaw tigamitan ani gams. Nya may minaw pag nato diya sa gwardiya sa Grosbar. Wa gyud na hunungon yung radyo minaw gam. Si Kuan Sarmiento, dili. Manager na dia. Manager. Minaw, Si mga Alan Sarmiento? Yung sakay. Sangay nang. Gusto kayo maminaw niya. Pag soda ko sa opisina, napo yun na, katawa bitong Sir Alan daw, napo yun ang sinuniment, ipakit-on ko niya. Si Sangay Alan Nobilia, na adtong pag-anniversary na to, naatataon sila ikanta nga ilang i-compose si Sangay Alan Nobilia. Pero saon na iwit mong sila na human atong programa. Di ay. Pag-abot nila human ang programa na to. Di ka sila? I-compose to nila para yun sa Armin DYHP Cebu. Basig makabalik sila. Ang iningkuan ko no, Christmas party, pohon. Sige. Christmas party na lang ay. Yang gwardiya sa diagam sa Grosmar si Eric Santillas. Ingom bitaw na ko sa karon Sir Eric kanang panahon niya o pananglitan ng eleksyon mo larga lansan na si Gams ko siya las barangay. Di ba? Layo pa man kay mo agi. Kung madayon ang eleksyon. Kay mura may wifi klaro. Mura ma-extend ba siguro? Mura deny naman ang eleksyon sa barangay. Mura may nana. Si Eric Santillas ha. Nya si atong mga kaila kida si Rodel, nya si Alan Sarmiento, si John Burong. Thank you kaya tigambitan yun isla Gams. Salamat kayo sa pagsalig niyo sa atong bantugan kay haplas ug sa atong sa pasigig sunod sa atong mga drama Gams. Thank you kayo. Daghang kayo salamat. Bam! Good morning sa ato mga tigamitan. Eleven na kanyo dihang mga staff, no? Management and staff sa Unique Beauty Store dapit sa may downtown area. Nila na Sir Bindoy Saris, Ma'am Susan Lim, Ma'am Marlene Chan, Madam Selen, Marlon Munsay, kaninyo dihang eleven na mga sales ladies. Ayaw ka makalimot sa dili pa ka mo duty diha sa inyong trabahoan, sa iyong buntag mga ligo kita sa atong Celebrity Kojic Beauty Soap. Unay naman ka mo sa mga beauty products. Aba ayaw ko makalimot ka niya atong Celebrity Kojic Beauty Soap. Sure na nga ato ang kutis artista, kutis porcelana, younger looking. Udi lang mag-dry nga atong skin. Kaya na sa kining natural moisturizer. Adun na sa kining sangkap nga gluta tayo ng papaya extract para maputi ug mahamis ang atong panit. Labi lang doon na mo up, doon na mo black hits, white hits, mga katol-katol. Celebrity Kojic Beauty Soap. Ayaw kalimutan ni palit news mga butika. Ayaw man ang suroy-suroy. Kung mahimo, lilias kilid, nabay tatak masaha. Said marketing. Thank you. Okay, unya sa tanan po na ito mong kaigsuunan, ha? Nga wa masayod nga nung nakasakit, daghan kay mga sakit ka ng cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst o uban pa natong mga balatian. Karon maunay oras nga mo inom tag detox kay tungod mo na sa toxin. Tuksin sa ato ang kalawasan o niya inig ka daot sa ato bang blood cells kay mao man ni daoton sa toxin ay sus bao na masakit tagdaghan kayong sakit. Diabetes ka, hypertension ka, arthritis, cancer, heart diseases, uban pa natong balatian mo na nga inom yung kag detox o sa kaurat sa di pa kamukaon usa ka kapsula mura lang maintenance pero duna na kay balatian katulog yung ka sa usa ka adlaw mo inom, usa ka oras sa di pa ka makaon tulo ka buntag udto hapon tulo kay gayon. Imna natog walo ngadto sa 12 ka basong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule. Ang pinakakusog number 1 kining mutangtang sa tuang tuksin sa kalawasan. Okay, Ate Pres? Okay, ang sender dato karong adlaw. Sa atong sender Ate Pres, si si Inday Dayding.
Daiding. Oo. Si Daiding. Ang problema aning inday-dayding lagi Ate Pres, kay kaning iyahang bana taon, in fairness no sa mga naay mga Anting-antingan. anting-antingan kay naa ilahan pud gyud ng pagtuo Ate Pres, pero kanang uban diha kanang mga inaana gud si Father Darwin dili gyud kuno na maayo kaysa demonyo na Pero kanang tinuod ba anting-anting. yung ka na nga epektibo nga anting-anting nga para unsa man ang anting-anting nga di na Didutlan. madutlan. Didutlan. Tinuod yung ka na. Ambot lagi Ate Pres. Posible, no? Na pero nakakita mo gud ko sa Nga video Ate Pres dito tos liluan. Yeah. Nakakita ko nga di lagi sila dutlan personal ka nakakita or video lang. sa YouTube. YouTube. Oh. Nya. Nasamad man Ate Pres. Pag Mao tigbas lagi. niya, nasamad iyang bukton. Ko, Pagkasama siya ang bukton, pati dako ang samad, gidata hospital ay. kung to lagi. Ambot lang ka ano. Basta kay ang Wa ko gilain nga important ang usar gyud ang imuhang kanang panaggang sa imong gulingot pag-ampo pag-ampo. o pagtuo sa Ginoo ray tulad may mga gahom ng Jesus Christ nga ato ang Ginoo. Ora gyud na. Mag-ampo lang tao niya. Ay sus. Mabitaw na iuban natin. Tinuod ang anting-anting. Kada ito mga sundaw, mga polis, magkuha na lang Anting-anting ana. lang, ana. Kaya di ba dutan? Di Tinuod. ba? Tinuod na eh. Ako Mateo, tubo ko ng anting. No, lagi no. Ato batatay na ko kay sudaw to. Nung putik sudaw to siya. Sos kanang na anting kato kanang undercover bitagam ko amana kanang mo traidor bitaw na kanang undercover ko traidor ko na asa mo puyo ang mga grilya. Oo. Kato ni recover ka hook balahap pa to? Oh, kanang putug ako sa pon ba nga sa grilya. Hook balahap. Anting dilutan. Ay, Yeah. gabson bitaw ko nung tatay dakpan man nila. Igabas putol ka siya kita yun. Oh, mo lagi na. Di mo rin. Imposible ba? Ako di ko to. Di ko bamba asa tang masabi. Bam. Kani. Kato bitang nahitabo dito sa may Sibunga. Okay, bebe, Pero bebe. kumusulti kinsa. Ah. Sakop ko nung school to katutawhanaw. Nakapatay na siya 5. Uy, Ang ikalima, primero kipatay niya. Iwa si anting-anting. Sako para sa kulto. Murag na kay Ano ba? sa dihang idunggab niya yung asawa patay. Idunggab ang ison sa asawa patay. Niduo lang ang mahandong patay. Niya. Paglakaw niya sa unahan, kay nagdagan man siya sa may kasada, ang gikan na nunuroy bitaw ka ng ticket sa alay pa masunog may swertres patay sa diyang ni ba nagbanag nagposil siya di man siya madutlan ang ilang gibuhat katong posil kanila kung posil nga usa nang tawag ng posil sa langgam Irgan. usa nang eskopita Amo na irgan. ang kanang uhan sa pusil giputangan kung nagkanon nadutlan siya amo to ko dito mo tinuod ba may pusil niya. ha Pinutlan siya kasi may pusil. Pulis. dili ra pulis Igasan. o amo lang ada dili Wa ko ni istorya Primero tingali ba mo itong maigo? istorya ra po ning ako apan ari ta Ah, istorya sa dito. apan ari sa Ano bakakon ng apan ari ta sa New Testament Sige ka na ba? oh Lucas 7 versikulo 14 Unya miduol si Jesus o gihikap niya ang lungon ug mihunong ang mga tao nga nagyayong sa lungon. Unya mingon si Jesus, "Dong, bangon." Mibangon ang batanon nga patay na unta ug misulti. Sa ato pa na dire. Ato na makita sakto tong ingon Kana sa mituo ko kay Oh. sa ato Ginoo na na. Ginoo. Oh, sa ato pa eksakto tong nga gandam na deliverance kay atong kwan singan ini ato ang wagtangon ng mga demonyo misuot siyang lawas. Nya wa pa gani itong mo deliverance. Di ba naman yung ikog luwa naman sa daan. Sa ato pa hadlok siya. Ano hadlok sa naman ka siya anting-anting. Mao gyud tinuod na. Tinuod lagi. Ay hadlok. Ang nakay anting hadlok ka. May da sa di mo. Hadlok ka di ba kami ko niya. Tawran nang niabot nga mo ampo magnubina niya. Mudagan ka nagdag rosaryuhan. Kung ano hadlok ka panuway na siguro siyang daan gulyat kay nagdag holy water nagdag rosaryuhan ni ambak ko sa bintana. Panuay. Mao ba? Kani ay nagtuog ito siya hindi sa dutlan. Unya ang iyang hunahuna nga hadok to siya ba? Hadlok ka rosaryuhan nga di mo naman buto. Oh, pero inigkadungog ana sa Mama Mary nga rosary kanang Hail Mary full of grace labi na yun ng kanang Salve Regina. Kanang ginatin Salve Regina. Hadlok yung nga demonyo ana ay kanang Salve Regina. Ako gulit masalaypon man jud ko. Pero kana bitang mag-post ko dire sa kanang kuan mag-post ko dire sa akong
FB niya labi na kanang naay kanang Santos na ibuwak na may nakasulti na ko nga ayaw lang i-focus pre mong kamera kay masuko ang Facebook kay basig minatay di mong gipokusan lakaw-lakaw o gamay kanang maingon ana pero para nako okay ra og masuko sa laptop na lipay ko kay na may mo respond amen sa ato pa naka-apel sa lang sa ato pag-ampo okay ra para nako total nga ulingaw ro ni ako balik ta Balik. dai kanang naang kuan na yung pag istoryahay gyud na siya dai istoryahay gyud na siya kay wa man koy nadunggan nga wa gyud mamatay wa madakpi kani anting-anting nga matay mangyapon Matay, uy. Dakpan pa. dutlan mangyapon og sa kang attorney pa dakpan ka ng anak sa Dios Ang anak pa sa tao. ano pa ito na kanang kuan na lang yun pagganga Adapted ba sana? ha Adapted ba sana siya? Pagkanga lang yun na siya day, pagkanga lang yun kay kanang naang unsa nga ning wata kay bawog pananglitan niya moabot nga madutlan yun siya una pa Mauna. kamulihok una pa kamuriak no og kanang naang uban lang po si mo pag-ampo ang imong pag-agni niya aron sa ingon madutlan siya kanang inonta dunggo ng imong mga pag-ampo nga mahasubay gyud siya sa tarong nga dalan sa kinabuhi ha kumusta man kani ani mo ni sayang kuan lan unsay tawag na lifestyle. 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 Ang inyong love life, Mrs. Kumusta naman inyong pagpangatog? Bitaw. Magdasag habak magduog mo? Unsa man? Ikaw Ikaw pagi. Ang yang ikaw na doon. Salamat ako na gating talaman doon. Kung ako ang paso, tihon.